Pabiling gamiton sa Mandawi City LGU ang parte sa ilang Green Learning Park aron katambakan sa mga basura, taliwaning padayong pagpangita pa karon og landfill facility. Atong sayran ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may sama sa uban nga mga LGUs puliki ang Mandawi sa pagpangita gyud sa husto nga landfill facility para sa ilang mga basura. Sugod ni atong weekend, gihimo na isip temporary transfer station sa basura ang Mandawi Green Learning Park. Ang kaniadtong umapa dump site nga nasirado na unta ug na-convert isip usa ka parke, maulang una ang gitambakan sa mga basura. Transfer station ra hinuon kini tungod kay apektado ang syudad sa pagkakulap sa parte sa Binaliw landfill nga mo'y midawat sa ubang mga basura sa Mandawi. Apan gipahibaw hinuon ni Mayor Jonky Uwano magpabilin pa kini nga gamiton aron katambakan pero para lang sa biodegradable wastes. Samtang sa ubang residual wastes, makigsabot ang Mandawi sa mga private haulers aron sila ang muhipos o mudispose. Posible kuno nga adto sa landfill facility sa Polog, Konsolasyon. Dili ang atong mga barangay trucks. So, renta, kung natay contract meeting na kunin sa hauler, so ang katulog yan nilapay nila, pero gamay na lang, residual naman lang. So, ang hauler na ito, may muda. Aminado hinuon si Uwano, daghan pa silang istoryahonon aron mapangita ang mamahimong kalabayan gyud sa basura sa Mandawi. Pero na natay lahing alternative. Inuol naman ito natong bugo si Mayor AK kung kaning sa Aluginsan sa meeting next week. So atong i-open tanan nang sa atong pwede ang nasa ko na basahan o ang Toledo na sa open or napa pa to. Atong i-explore dito na what's best for the city. Kahinumduman, ang Binaliw landfill dugay nang nakasabot sa Mandawi City nga adto maghaturan sa dakong porsyento sa ilang basura. Mao nga sukad nagka-trash slide, gisirado kini ug nangita na ang syudad og lain-laing alternatibo. May gi-highlight sa syudad ang importansya sa segregation gyud sa mga basura gikan pa sa source o sa mga panimay o mga establishmento. Hugot na unya nila nga implementar kini kay importante nga mabahig ang mga basura kay magdepende sa nini kung asa nga facility o sa temporary station ba dalhon kini aron adto i-process. May Daghang salamat, Nico Sereno.